Praise God na maigsuon ningtak sa kabihon. Ako mag-share sa inyo mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Si kinsa si Ginoong Hesukristo, si Hesukristo mao maayong balita Galasyon na sa city nagaingon nga wala nay laing maayong balita. Nibulong ako nga sa kalit mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo ug mibalito kamo gadto sa laing maayong balita. Dili nga dunay laing maayong balita kundi nga dunay na nagpagubot kaninyo ug buot mo gadto sa maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Praise God, ug dinisab sa Romans 14 nagaingon nga ang pagtuo nagabot pinagis sa pagwali sa maayong balita may tungod kang Kristo. Apan sa man sa mga tao sa pagpangaliya kaniya nga wala gayud nila tuoy ug unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayud nila hidunggi ug unsaon man nila sa pagkadungog kung walay magwali. Sa 17 bus ang pagtuo magabot gikan sa banungog ug ang madungog magabot pinagis sa pagwali mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Praise God, ug sa dili pa ko magsugod mga igsoon ako sa magapasiwa na kaninyo dinhi sa 1 Corinto 2:4-5 nagaingon nga og ang akong pagsulti ug ang akong pagwali dili pinagi sa makabibihag nga kaigmat sa mga pulong kundi dili pinagi sa pagpadag sa espiritu ug sa gahom aron ang inyong pagtuo magasuka dili diha sa kaalam sa mga tawo kundi dili diha sa gahom sa Dios. Dili sa Mateo 1, naguluhan nga ang kagikanan ni Hesukristo. Ang basahon sa kagikanan ni Hesukristo nga anak ni David nga anak ni Abraham. Si Abraham mong amahan ni Isaac, ug si Isaac mong amahan ni Jacob, ug si Jacob mong amahan nila ni Juda ug iyang mga igsoong lalaki, ug si Juda mong amahan nila ni Fares, ug ni Zara nga anak ni Tamar, ug si Fares mong amahan ni Esrom, si Esrom mong amahan nila ni Ram. So taas kani siya mga igsoon. In short na lang mga igsoon, si Jesus Christ, gikan siya sa kaliwatan ni David. Kaya sa unang panahon, ang Ginoong Amahan, nagsaad kay Haring David na adunay isa ka mulingkod sa throne nga inlay ni David nga ang iyang kingdom will last forever. So sa una pa lang mga igsoon gi-prophesize na nga si Jesus Christ muna og dinhi sa kalibutan ug siya di ang mahimong king nga will last forever ang iyang kingdom. Sunod na itong pagbabasahan mga igsoon mga Mateo 28:16 tungod kay daghan wala nakakabot og panabot niini buong bahina sa kasulatan ug daghan nagatuis na ini. Mateo 28:16 nga ang tugon ni Jesus ngadto sa napulog usa ug ang napulog usa ka mga tinun-an ngadto sa Galilea sa usa ka bukid nga gitudlo kanila ni Jesus ug sa ilang pagkakita kaniya ilang gisimba siya. So sa unang panahon pagiday mga igsoon, ang mga apostoles misimba bisan pa sa unang panahon pa sa mga propeta nilang Moses, bisan pa nilang Abraham, nilang Jacob, doon na pagsimba sa Ginoo mga igsoon. Bisan pa sa mga hari, sa mga Israel, sila nagasimba, nagahapa sa Ginoo nga dili makita, invisible God. Dinhi sa Bagong Testamento ang mga apostoles misimba ug mihapa kang Ginoong Hesukristo tungod kay mao kana ang submission sa atong Ginoo. Si Jesus may duol ug miingon kanila kanako gihatag ang tanan kagahom sa langit ug sa yuta busa panlakaw kamo ug himuan ninyong mga tinunan tanang kanasuran sa pagbabautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan na akong gisugo kaninyo ug tanawa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Dinhi mga igsoon sa gisugo ni Jesus Christ daghan mga false prophet karon o daghan mga pastor nga magabautismo niini tungod lagi kuno kini giingon ni Hesukristo nga siya nagsugo nga bautismo sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Apan hinunoa mga igsoon ang title niini kun diri sa 16 ang tugon ni Jesus ngadto sa napulo ug usa tungod kay 11 apostles na lang sila tungod kay isa nga si Judas ning traitor. Kang Jesus Christ mong 11 apostles na lang ni. So, si Jesus Christ nagtugon or ang iyang gisultihan ani nga mga words ang 11 apostles. Tan-awon nato ang Bible maigsuon kung kaning mga apostles nga gisugo ni Jesus Christ dinhi sa Mateo 28:19. Kung gituman ba nila, giun sa nila pagtuman ang gisugo ni Jesus Christ? Gituman ba nila o wala nila gituman? Ang sumpay mga igsoon, basahan nato ang Acts. Kaya dinhi sa Book of Acts, dinhi nato mabasa tanan nga gibuhat sa mga apostles kung ila ba gituman ang sugo ug tugon ni Jesus Christ. Atong basahon mga igsoon ang whole Book of Acts.
tanan ang buhat sa mga apostles na adri tanan sa buhat. Kung gitawag og buhat, tungod kay naadri tanan ang mga gibuhat sa apostles after Jesus Christ ni kayab sa langit. Buhat uno na ang Espiritu Santo gisaad. Sa nahaon akong basahon at Teofilo, naghisgot ako mahitungod sa tanang butang nga gisugdan ni Jesus sa pagbuhat ug pagpanudlo hangtod sa adlaw sa pagbayo kaniya paingon sa langit. Tapos siya makahatag og mga tugon pinagi sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles nga iyang gipili. Tapos sa iyang pag-antos kanila may pakita siya nga buhi pinagi sa daghang mga pagpamatuod nga nagpakita ngadto kanila sulod sa kapatan kaadlaw ug nagsulti kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug samtang diha siya uban kanila, siya misugo kanila sa dili pagpiya sa Jerusalem kundi sa pagpaabot sa gisaad sa amahan nga matod pa niya ining nadungog gikan kanako kay si Juan sa pagkatinuod nagpangbautismo sa tubig apan sa dili madugay ang igabautismo kaninyo maong Espiritu Santo. Kaya atong makita mga igsoon sa Book of Matthew, Luke, John, and Mark, mabasa nimo nga si John the Baptist nagbaptize sa water for repentance, pero si Jesus Christ, after siya nikayab na sa langit, siya magapadala sa Holy Spirit o siya ang magbaptize sa aqua o Holy Spirit. Muna siya igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo. Si Jesus Christ mismo mga igsoon ang magbaptize og Holy Spirit. Verse 6. Ang pagsaka ni Jesus sa langit ug unya sa nagkatigom sila gipangutana siya nila nga nag-ingon, Ginoo ini bang panahon na karon igipahayuli mo ang gingharian ngadto sa Israel ug siya mitubag kanila dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kahigayunan nga gitudlo sa amahan pinagi siyang kagalingong kagahom apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga kakonsaran na kamo sa Espiritu Santo ug kamuon niya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug tibok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumian sa yuta. Praise God. Nganong nakaingon man si Jesus Christ ani mga igsuon nga kung kakonsaran na kamo sa Espiritu Santo, kamo makadawat og gahom ug kamo na unya may ang mahimo saksi gikan sa Jerusalem hangtod sa Judea ug Samaria hangtod sa kinatumian sa yuta. Tungod kay kung kakonsaran na kita sa Espiritu Santo mga igsoon, kita makadawat og sa labutan o kita mahimong saksi kang Ginoong Kristo. Tungod kay ang kamatuoran ikapadayag man kanato, tungod kay ang Espiritu Santo man may magagiya ug magapasabot kanato sa kamatuoran. Ug sa nakasulti na siya niini samtang na nagtan-aw sila na isa siya sa kitasan ug gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata ug samtang na nagtutok pa sila sa langit sa nagpaingon siya sa itaas tan-awa nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi ug miingon kanila mga tawong galihanon nganong nagtindog man kamo dinhi nga nagtutok sa langit kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit mobalik raon niya sa paaging sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Praise God. Sumpay mga igsuon, dinhi sa 12 ang pagpili sa pulay ni Judas. Tungod lagi kay si Judas ning traitor man. Diba 12 man sila apostles, so 11 na lang sila, so kinahanglan na ipuli. Nagpili sila mga igsuon og puli kang Judas. Ang pagpili sa puli ni Judas ug unya na mauli sila sa Jerusalem gikan sa bungtod nga ginganlan og olibo nga duol sa Jerusalem nga may gilayon nga sama sa malakaw sa usa ka adlaw nga igpapahulay ug sa nakasulod na sila sa lawak sa itaas din didto mag-abutan sila si Pedro ug si Juan ug si Santiago ug si Andres, si Felipe ug si Tomas, si Bartolome ug si Mateo, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Simon nga Zelote ug si Judas nga anak ni Santiago. Kini silang tanan nagpadayon sa paghiusa sa pagampo kauban sa mga babae likip kang Maria nga inahan ni Jesus ug uban sa iyang mga igsuong lalaki. Ug niadtong mga adlaw si Pedro mitindog taliwala sa kaigsuonan day pundok sa mga usa ka gatos ug kalahuan katawo ug miingon kanila, mga igsuon kinahanglan nga matuman gayud ang kasulatan nga gipamulong ng daan sa Espiritu Santo pinagi sa baba ni David. May tungod kang Judas nga nahimong magtututlo sa mga na nagdakop kang Jesus. Kay kadto siya nahiapil man kanamo ug nakabaton og bahin niining maong pagpangalagad ug kini siya nakapanag-iyag usa ka luna nga yuta gumikan sa gisul kaniya sa iyang pagkadili matarong ug sa pagkahulog niya nga nag-una ang ulo mibuto ang iyang tiyan ug nahurot pagkayagyag ang iyang tinai ug nahibaluan kini sa tanang na nagpuyo sa Jerusalem nga tungod niya katong yuta agihingan lan ug kahildama sa ilang pinulungan nga sa ato pa yuta nga dugoon. Kay sa basahon sa mga salmo na isulat kini nga nag-ingon ipahimong awawang iyang yutang puloy-anan ug iyon kini papuig tawo ug ang iyang katungdanan ipakuha sa lain. Busa sa mga tao nga among gikauban sulod sa tanang panahon nga ang Ginoong Hesus misulod umigula sa among taliwala sukad sa pangbautismo ni Juan hantod sa alaw sa pagbayaw kaniya gikan kanato usa niining mga tawhanan kinahanglan mahimong uban kanamong saksi sa iyang pagkabanhaw.
Ug ilang gipaatubang ang duha ka tawo nga pagapilian sayo sa ngigingalan og Barsabas nga gingalan og Justo ug si Matias, ug nga nagampo sila nga nag-ingon Ginoo ikaw ang nasayod sa mga kasing-kasing sa tanang tawo ipasundayag kinsa nining duha ang imong gipili nga may mukha sa dapit nining pagpangalagad ug pagkaapostol nga gibiyaan ni Judas ug miadto sa iyang kaugalingong dapit, ug ilang giripahan sila ug si Matias maong nahitungnan og siya naihap nga kauban sa napulog usa ka mga apostoles. Praise God. So si Matias ang nipulik ng Judas sa 12 apostles na po sila. Sa chapter 2, ang pag-abot sa Espiritu Santo ug sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, buhat 1, hitugon daan si Jesus Christ, bibilin sa mo sa Jerusalem, tungod kay adunay igabautismo kaninyo nga ang ibautismo kaniya mo ang Espiritu Santo. Muna sa chapter 2, Ug sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit ug sa kalit may miabot nga dahon gikan sa langit ingon sa huros sa makasug nga hangin ug kini may puno sa tipok balay din dito sila na naglingkod ug dihay may pakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinag sa isa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa nagkalaing mga pinulungan sumala sa ipalito kanila sa Espiritu. Ug dito sa Jerusalem na nagpuyo ang mga Hudiyo mga taong masimbahon gikan sa tanang kanasuran ubos sa langit ug sa nabanha na ang kadaghanan nagpanugog ug sila nangalibog kay ang matag-usa nakadungog man sa mga apostoles nga nagalitok sa pinulungan sa matag-usa nga nakadungog ug sila nahingang haog nga hibulong ug nag-ingon tan-awa ra dili ba mga Galileanhon man kining silang tanan nga nagpanulti ug naunsa ba nga ang tagsa-tagsa kanato nakadungog man kanila nga nagsulti sa atong matag-kaugalingong pinulungan nga tawhan. Kitang mga taga-Parsya ug mga taga-Media ug mga taga-Ila mga mulupyo sa Mesopotamia, Judea ug Cappadocia, Puntog, Asia, Phrygia ug Pamphylia, Ehipto ug sa kayutaan sa Libya nga sakop sa Cyrene ug mga dumuluong gikan sa Roma, mga Hudiyo ug mga kinabig mga taga-Creta ug mga taga-Arabia, kitang tanan pinagi sa atong matag-kaugalingong mga sinultihan nakadungog kanila nga nagasigilin may tungod sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Ug ang tanan nahingang haog nangalibog nga na nag-ingon sa usa ug usa. Unsa man kahibot ipasabot niini apan dihay na nagaingon agig bugal-bugal kana sila nangabasdak sa tamis nga bino. nay usa ka tawo daw maigsoon nga nagbugal-bugal nga nag-ingon nga kana sila nangahubog na sila mo nang nagyaw-yaw na sila mga laing-laing pinulungan nangahubog ra na. Ang pakigpulong ni Pedro sa adlaw sa Pentecostes apan si Pedro nga nagtindog uban sa napulog usa may patugbaw sa iyang tingog ug kanila misulti siya nga nag-ingon mga Hudiyo ug tanan kamo nga nagpuyo sa Jerusalem sabtan ninyo kini ug patalinghugin ninyo ang akong mga pulong kay lain sa inyong pagdahom kining mga tawhana dili mga hubog sanglit karon ikasiyang paman lamang ang takna sa kabuntagon apan kini mao ang giingon sa propeta nga si Joel. Ug mahitabo sa kaulay ang mga adlaw nagaingon ang Dios nga pagabubuan ko sa akong espiritu ang tanang katawhan ug magahimog mga propesya ang inyong mga anak nga lalaki ug babayi ug ang inyong mga batan-on mga kitag mga pananawon ug inyong mga tigulang mga damgo ug mga damgo ug niadtong adlaw ang akong mga ulipong lalaki ug ang akong mga ulipong babayi pagabubuan ko sa akong espiritu ug sila magahimog mga propesya ug igapasundayag ko sa itaas ang mga katingalahan diha sa kalangitan ug sa ubos ang mga ilhanan diha sa yuta dugo ug kalayo gabon ug aso ang adlaw mahimong kangit-ngit ug ang bulan mahimong dugo sa dili pa maabot ang adlaw sa Ginoo ug ang dako ug gayag nga adlaw ug mahitabo nga bisan kinsa nga magasangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Mga tao sa Israel patalinghugin ninyo kining mga pulong nga si Jesus nga Nazaret ng tao nga gipanghimatud-an kaninyo sa Dios pinagi sa gamhan ng mga buhat ug mga kaybulungan ug mga ilhanan nga gihimo sa Dios pinagi kaniya sa taliwala ninyo sumala sa inyo ng nasayran kini maong Jesus nga gipanugyan tuman sa gibumbutan ng laraw ug sa nahibaluan ng daan sa Dios kini siya inyong gilansang sa cross ug gipatay pinagi sa mga kamot sa mga taong manlapason apan siya gibanhaw sa Dios sa nalangkat na ang mga kasakit sa kamatayon sanglit dili man gayud mahimo nga siya kapugan sa kamatayon. Lagi mga igsuon nga si Jesus Christ gibutan na gitagana ng daan nga siya pagapatyon iplano na gaan sa Ginoo nga kinahanglan gyud siya mamatay aron sa pagluwas sa sala. O kini nga ang iyang gi-explain dadto sa mga tao sa Israel. Kay may tungod kaniya si David nag-ingon man ang Ginoo nakita ko sa kanunay sa atubangan ko kay siya niyaman sa akong tuwa aron ako dili matarog tungod niya na nalipay ang akong kasing-kasing ug nagugyaw ang akong dila ug usab ang akong lawas magapuyo diha sa paglaom kay dili mo man pagabiyahan ang akong kalag dito sa hadis ug dili mo man itugot nga ang imong balaan moagi sa pagkadunot gipaila mo kanako ang mga dalan sa kinabuhi pagapunon mo ako sa kalipay diha sa imong atubangan. Mga igsoon sa masaligon ako makasulti kaninyo may tungod kang David nga patriarka nga siya namatay og gilubong ug ang iyang lubong nagpabilin pa man
man gani kanato anton nining adlaw karon ug tungod kay propeta man siya ug nasayod nga ang Dios nakahimo kaniya pinanumpaan nga saad nga usa sa iyang mga kaliwat pagalingkuron sa Dios diya sa iyang trono siya nakapanglantaw ng daan ug misulti mahitungod sa pagkabanhaw ni Kristo nga kini siya wala biyaay dito sa Hades ug nga usab ang iyang lawas wala moagi sa pagkadunot kining maong Hesus gibanhaw sa Dios ug kaming tanan mga saksi niini busa sanglit na hituboy man siya ngadto sa tuo sa Dios ug gikan sa Amahan nakadawat sa gisaad nga Espiritu Santo siya mibubo niining inyo nakita og nadungog karon kay si David dili mao ang misa ka sa langit tinunoa siya gayud ang nag-ingon ang Ginoo mingon sa akong Ginoo lumingkod ka sa akong tuwa hangtod nga ang imong mga kaaway pagahimuon kung atumbanan sa imong mga tiil busa ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayud nga sa Dios si Hesus gihimong Ginoo ug Kristo ang Hesus nga inyong gilansang sa krus ug sa ilang pagkanungog ni ini gisakitan sila sa kasing-kasing ug kang Pedro ug sa ubang mga apostoles sila nangutana og nag-ingon mga igsoon unsa may among pagabuhaton ug si Pedro mitubag kanila pag hinulusol kamo ug pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. So, muto ang gisulti ni Peter mga igsoon sa mga Hudiyo nga naminaw about kan Jesus Christ nga ilang gilansang sa krus nga Ginoo day siya mga igsoon. So, unsa daw mga igsoon? Bautismo sa ngalan ni Jesucristo. So, balik ko na ito mga igsoon din sa Mateo 28. Yun sa pagsugod ni Jesus Christ. Diba nag-ingon man si Jesus Christ sa 11 apostles nga bautismoy sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pag-abot dinhi, ngano man ni ingon man si Apostol Peter nga pag hinulsol kamo ug pagbautis kamo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasaluan sa mga sala. Nganong wala man siya maingon mga igsuon nga pag hinulsol kamo ug pabautismo kamo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Tungod mga igsuon, kani ding sugo ni Jesus Christ nga bautismo niya sa ngalan sa Amahan. Mabasa man gud nimo mga igsuon, ang ngalan sa Amahan gihatag kang Jesus Christ. Mo ang ngalan ni Jesus Christ mo ang labaw sa tanang mga ngalan. Bautismo sa ngalan sa Amahan. Ang ngalan di sa Amahan mo igsoon mo Hesukristo. Ang ngalan sa Anak, si Jesus Christ man ang anak, so Jesus Christ. Ang ngalan usab sa Espiritu Santo, Jesus Christ. Kay ang Espiritu Santo mao man gihapon si Jesus Christ. So kanay ding tulo mga igsoon, ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, ang ngalan anang tulo mao ang Jesus Christ. Mo nga dinhi si Pedro na ingon di apil man si Pedro diri gisugo sa Mateo 28. So, nakasabot si Pedro, isa man siya sa mga apostoles. Sa apostoles ang gisugo dinhi. Gitugo ni Jesus Christ. So, yun sa pagtuman ni Pedro, siya nag-ingon, himuan ninyo tinun-an. Tinun-an ni Jesus Christ, dili tinun-an sa mga apostoles. Himuan ninyo tinun-an ang tanang kanasuran. Himuan tinun-an Jesus Christ o pabautismo kanila sa ngalan ni Jesucristo alang sa kapasuluan sa iyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. So kinahanglan din mga igsuon nga ang tawo mahimong tinun-an ni Jesus Christ ug maghinulsol sa sala ug magpabautismo sa ngalan ni Jesus Christ alang sa kapasaluan sa atong mga kasalanan ug kita makadawat sa Espiritu Santo. Praise God, hallelujah, Father Lord God Jesus Christ. Sa 39 kay ang sad alang kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga tuwa sa halayo sa matag usa nga pagatawgon sa Ginoo nga atong Dios ug sa daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod ug kanila miagda siya nga nag-ingon luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan niining sukwahi nga kaliwatan ug unya gibautismohan kadtong mga misagop sa iyang pulong ug niadtong adlaw may 3,000 ka mga tawo nga nahidugang kanila ug milahutay sila sa pagpaminaw sa pagtulunan gikan sa mga apostoles ug milahutay sila sa ambitay uban kanila sa pagpikas-pikas sa tinapay ug sa mga pag-ampo. 3,000 ka tawo may igsoon nga nituo kang Pedro sa isulti ni Pedro mahitungod kay Jesus Christ. Nituo kay Jesus Christ ug nagpabautismo sa ngalan ni Jesus Christ. Kaya naingon man si Pedro nga luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan nining sukwahi nga kaliwatan tungod kay ang Israel mga igsoon, ilang gilansang si Jesus Christ, wala sila mito kay Jesus Christ. Sabit ang mga Hudiyo, mga eskriba, mga presyo, mga kaparian, wala sila mito kay Jesus Christ. Ilang giloto si Jesus Christ, ilang gilansang sa cross, wala sila pagtuo nga siya day ang Ginoo. Muningon si Pedro, luwasan ninyo
pagbautismo kamo sa ngalan ni Kristo alang sa kapasuluan sa inyong mga sala. O praise the Lord mga igsoon nga doon na di ay 3,000 ka people nga nituo kang Ginoong Kristo midawat sa kang Jesus Christ ug nagpabautismo sa ngalan ni Jesus Christ.